Nako sunda. Akong subayan ba? Akong subayan o kanang panghuam og duplicate siya we muragani sila. Pero akong motor Yamaha. Yamaha niha pero na ako sunda. Akong tripa na ang sales dire. Kung mapahuam ba duplicate? Pala sales ah. Ma'am, huwag ako kayo. Asa ba? Motor ba, motor? Ha? Motor na ko, gawa ang yawi. Uy, miyawi. Oo, mawama ko di. Meron na? Duplicate ba, diba? Karoon ba? Nagaya ko na yun. Duplicate ko magbutay, di naman ako kuha. Ano ba? Oo. Akong suway. Awa. Motor na ko, Yamaha. Yamaha? Klaro ka Yamaha, oh. Pero, nako sunda ng huwam. Alaw na ko kung unsa kamayo ning sales dirin pahuwam ba. Na magkampangan diri nga sa Yamaha man ako giutang. Oh, no. Pero, sir, friki. At naman ka. Sir, at ka oy. Ay, nung duplicate yawi, oh. Skut. Ikaw lang tingin mo ng sir, ha? Ikaw na ibala na, sir.